Padayon ang pagpanghipo sa mga tao nga mugawa sa ilang mga Pinoy-anan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Apan ani ay mga tao nga walay mga balay nga kapuy-an nga nabalaka sa ilang kahimtang. Gikatakda nang ipabakante ang gym sa barangay nga nagsilbi nilang temporary shelter kay adunay trabahoon. Ania ang report. Sa gym sa barangay San Nicolas proper, temporaryong nagpasilong kining mga tao nga walay Pinoy-anan. Nagsagol-sagol sila kay naay mga tiguang na usay mga bata nga nagpahiluna. Namiya na unta sila sa gym kay gamito na sa barangay Apan tungod sa kakusog sa uwan kagabi, namalik sila. Kung anaa sila sa gawas, magkapoliki sila sa pagpangita o kapasilungan kung mubundak ang uwan. Kung mag-uwan, dagan mi dito. Kung way tagiyad, kung wala ang mga barangay, managan mi diri, yung lusot mi diri para makatuog. Mangita mi ka ng safety nga higdanan ba nga dili mi mabasa, di mi magdagandagan, di mi maginokdanay sa mga probe kay nay-probe pandakpon man gyapon mi hasta mga butang pandakpon. Limitado na ang adlaw sa ilang pag-istar. Gani ni adto pa unta pagsugod sa GCQ sila pwede mugawas kay gitakda ng ipadayon ang pagtrabaho sa gym. Mato ni Kapitan Clifford Jodinial sa barangay San Nicolas proper nga gipabaw na niya og bugas ug ubang mga panginahanglan ang maong mga tao. Apan mibati siya og kaluoy kay wa man gyud sila kapadulngan. Ako sila gipanagaan og quarantine pass per family. So karon wala lang sige na ako sila gi-force gyud nga mopahawa pa kay wa pa man gamita ang gym. Nya sige uwan karon ba. Nya mamalik ra sa atong sidewalk diri og kanang sa tubangan diri sa Tabuan. Gidugang sa kapitan nga bisan og dili taga ilang barangay ang mga tao, ila kining gisagop. Apan dili masustiniran sa barangay ang pag-ayuda kanila. Ang mga kawani sa DSWS igo lang kunong ng lista sa mga homeless. Nanawagan ang kapitan sa gamhanan sa syudad nga matabangan ang mga homeless nga mahatagan usab og permanenteng kapasilungan. Inaingom gud sila wa jud may kwarta ikaabang. So kali nianhin na tong DSWS, nanguha silang data nang hinaot na sa ko nga mapadayon to matagaan ta ni sila bag-asa ibutang. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.